Tato, kasi ay kifam na ulima ba daw si Bugay no? Masiyoy na magkinamaktura. Ay nataton ko, ay kita ko siya kikadjaro ba? Asapong na mamangan bilisay. Nung kamkan kra ba, taton kita po. Nasi di kag. Ato po taton, nung si Basay, dyan pantong na nung siya magkaway aroy. Taton kaya pambada, ay kay siya eloy. Ay eloy. Ay kita mo isinang, nang tabulay ni ngoy jaro ba? Nang tabukan jaro ba? Ngasinang na, di pa makukonsen. Ay kung tagtahap jagi ko. Taton kining sabat ng boy biyo. Kahit na batang isay. Amuhan na susam sa bayar, Ruy.